May gusto diya di tatlo. Kuyawan. Kasi akong ikaalagad kaninyo, mga undo. Magpatudlon ta ni akong. Magpatudlo mo sa module. Di ko kamawa ng module. Ay di, masangod. Ah, dili sa module. Laaya karong adlaw ay sorry ta. Na karon sorry ta. Kita ka sa akong nakitaan. Ano unsa man na? May chicks, sexy kayo. Wow. Niya na. Murag mao magid ko. Nada bi unta ko ng bayhana. Nya unsa man na di man gantak kay ba manguya. O magpatudlo dahil sa panguyab. Asa man? Kang Noy Paploy. Ay, ano? Ato ta. Na. Oh, di man din mo drink dan. Balik ko, balik. Ay, kakapoy ba, oy. Unsa ka atong ba kalalaki na malik man daw? Pero ako bilang gilibak. Ito bandang bahay ni Noy Paploy. Dito ba to sa damog kakahuyan? Sa ilang sa mga kakahuyan? Nabalitaan ra ba nako tong nibalhin ha? Oh, basta kay largo ta. Bahalag mga saag ta. Oh, murag maon naman ang opisina ni Noy Paploy. Oh, tara. Kibaw din mo gitara ni Noy Paploy, ni gitara man. Ato sa paminawon iyang kanta be, kay murag maayo man. Sige. Welcome back di ay. Kini di ay sinoy Paploy mo gihapon ang inyong makauban. Karon ako mong awitan kay wa ko mga customer. Sa dihang uyab bata, puwerte gid nimong istrikta. Ikang musugot nga akong gakson, kay ikaw dayon maglumlum. Og mituo usab ako sa mga gisulti mo. Apan diha ka to'y buntag sa'yo, naligo ka sa banyo. Ako akang gililig, gitanaw og akong puso. Ug didto ako makitaan, ako ging nahibaw-an, dunay nagbitay duha ka bato. Kay itlog man di ay tungi mo. Ay, wala ay ba? Uy. So, baka mo ko'y duha ka mo lalaki nga dudong eh. So ko'y tuyo niya na. Akong pabutot. Naagi siguro nito. Ah, di ara akong bulang pistan sa kalapok ba ni. Di man ko ni bula lagi lubi man ko din eh. Pero ginhi. Kung say tuyo anang mga laki ha. Ako silang matabangan. Kay matudlo man eh. Ug unsay akong hiyon. Kadugay ba sila maabot ani eh? May gusto diya di tatlo. Kuyawan. Kasi akong ikaalagad kaninyo mga undo. Magpatudlon ta ni akong. Magpatudlo mo sa module. Di ko kamawa ng module. Ay di, masangod. Ah, dili sa module. Unsa man di ay? Patudlon ta siya panguyab kay naman siya babae nga na. Inilabigay siya. Uy, Ilab kay ko ba? usa may dagway anang bayhana ba? I-describe usa ko no. Nagbuhay niya basta gwapa kayo. Gwapa kayo. Singgan niyo ba? Gwapa kayo sexy, di ka na gwapa magtalikod ra. Sumot lang. Ambot na. Mao ba? Nabihag man gid na inyong kasing-kasing. Iyon na pa. Kisa may nakagusto sa inyo anang bayhana. Siyempre akong barkada kay ako naman ko eh loyal man ko. Hallelujah. Hallelujah. Luya sa duha. Sana all. Uy, duha. Dili. Nani ha. Kaya ikaw nakagusto mo ika na. Willing ka ba nga mutuman og unsa akong i-suggest nimo, advice nimo? Oo. Ah, ato isang tan-aw nila ato. Ato ang bulan. Lahing naman ako ro. Sige, nakukon ba anong kanahan? Agoy. Ako ging klaro hog maayo. Gihumigas naman ini. Ni ako ihatag nimo. Makapaisog ni. Kailangan ang bayhana aron nga maangkon gini mo kasing-kasing. Ya? Ah, asa na to ay? Ako ning pumonitor. Kini siyang mga bilog. Pag muduol lang kas mong babae, imo ning kumuon. Makabawa ni si mong kakulba. Unya, imo na dayon ila ilahon. Okay? Okay. Nana din Dawata. siya. Yes. Asa mang bayad? Sa ama, mamidang kwarta na pa. Ah, ibalik na lang. Sige na. Di na Kung musugot ang mabay, antes pa na mo. Oh, sige nga tanong. Basta ka na effect.